10 types of coworkers. Number 1, feeling head, feeling owner. Uy, gang, palihog ko dito, Bik. Na customer, oh, wala yung bantay. Uy, gang, palihog sa kong arrange atong pambik, pang bungkag sa mga customer. Sige, man. Di ba kay kon man to siya, sige ra man to tong. Wala. Si mapunugo uy. Mara mag-feeling amo kayo. Usag na tigibuhat pa sige punugo. Grabe naman to siya uy. Mara man ka labaw pay amo ha. Number 2, muliho kag may head. Sige kayo pa. Uy, amo. Amo. Morning, ma'am. Morning, ma'am. Morning, ma'am. Number 3, reklamador. Da sa muka kay ani oy, dili mo ta ako tig-arrange aning mga sinina diri. Ako'y uban diya gasiga lang mata, sige rag chismis. Kapat gani dili ni ako ang buhat ani na mo lain untang panunggod. Muka ko kay aning sus nalagi mga kauban pero mura ko ni pambuhat ni make up. Number 4, di ba Kira? Ako pagani sip-sip na kayo. Murarbog ano Hello, pa dito. dugay na kayo, magpo para ba kayo diri? No, sip-sip kayo pag naiamo litso din ko ano bro, wala gani amo. Sus. Sige raga, Sila make up. Make up gid din ang Paduding. cellphone. Sus pag uhay ra ba pug ayo. Mura ba gid og itong gwapa. Number 5, kugihan. Number 6, sigig ka late. Alam sa nang rosa ron uy. Agad kaya pug yatod ko uy gas mo ko kay na isang garos. Ang toilet di kay ko. Sa tanong ba kayo make up? Ay, sus sa nang rosa grit. Ay, ayaw ano. Ano oras ron? Ay, shopping mo na kayo ko ba? Napag-up na to. Tayo pa. Wala pa yung oras? Tayo ka kuya. Ay, no, sa mga oras po magkauli. Lugay kayo. Nababayo kayo dito na ay. Ano oras? Uy. Wala pa dyan. Layo pa dyan kayo oras. Layo pa dyan kayo. Layo ka ba? Saan doon sa mga? Ay, nagkapoy ba ako na? Number 8, sip-sip. Uy, good morning ma'am. Si kuan bitaw ma'am kanang bagong kuan bitaw ma'am. Kay kuan ma'am, sige ga absent to usahay gani li. Then usahay gani magsigira og kanang make up niya. Di gali ning kuan sa mga customer. Ni, ma'am, gwapa kay ka karon ma'am. As in, bagay kasi mo ning sulod niya basta niyang trabaho. Okay man ma'am kanang mo gani ako sila gipanguan ma'am kay ang ignan nga kuan jud mo maunsa inyong mga kuan sa mga side diha rinuan yun ninyo inyong i-arrange na ako gipang ina na kay dahil po kayo no mga customer inya manghugaw kaayo di ba ma'am no? Number 9, palautang. Uday, utang ako be 10% din pakitubo ilang karon lang sweldo na ko bayaran. Sure eh. Lagi. Buwan ka lang mo 10%. Oh sige lagi. Sinha. Lagi. Ay, Libya. Buwan ha kay akong ginito. Sige lagi. Ako na ikon ko dito. Ay, sibag pangutang. Ay, tayo tubuhan 10%. Dai, ginuo ko kanang pangpalit daya to yung gatas bata. Magulat ko. Kunan mo Lagi ako rin lingkuan ako rin ng bayaran lang, karong bantay sweldo. ka, magulat jud ko. Sige, salamat kayo. Sige. Number 10, dili mamina sa customer or magpabungol-bungol. Miss. Excuse me, miss. Miss, mautanan ta ko ba? Huwag na ba mo small nga brief? Miss.